Karap udah minta gutom. Painit ni abot. Umana, uy. Gilang ah. Umana, uy. Uy, Jimmy! Usa man ang lihok ni mo? Paspasin na para makakaon na ta. Ikaw daw nga, pakanon ka ginamos baho nga, kanon daw. Asang sustansya na, watay kusog. Nanap ka mo hagbasa na. Hoy, alin ba? Diri ta oh. Siguro unta ni kay maabot tong amo na to ron. May nang dako-dako atong agi. Diri bas tunga. Sige na ba? Dali ana imong lihok pa. Paspasin. Para makakaon na ta. Magtutuman na. Asar itong kahagbas diri. Alas 2 pamampul, alas 3 man ang pangpainit. Yes, mga trabahante na ako. Ito ara yun sa paso. Oh, mga bade, kumusta bang trabaho? Hoy! Okay ra. Amo na yung paspasan para kailangan ka sa mo. Juan, nagatot kung painit ninyo dire, na tubig, na tinapay, na apoy. Bagong bayan, magpili lang mo kung saan yung gusto niya. Uy, painit ra. Juan, pa. Ano man? Alas 2 pa ba? Ako nang giandam daan. Mga alas 3. Pwede na na ninyo kanon. Painit naman ron. Alas 2 pa ba? Inyong agi, gamay pa kayo. Giandam. Dako na kayo mga agi. Isang pa kung saan na O nakanak. pwede painit mi diri ba? Alas 3 man ang standard sa painit. Napa isa ka oras, isa na lang ka oras. Sige. Umana, uy. Pero, Juan, ulakaw ko, basta kay alas 3, ang painit na raw, na dito lang ibutang sa kuwan niya. Uy. Kamu na lang bala nga mainit ato, kay mulakaw ko na ko importante, waldo ko speakers area sa dulo. Ha? Tutok kayo. Kaya kada ko sa ikaw, ganyan. Kasi ka na ihagpas ka, may kusog ko. Grabe po ng mga tungol ninyo. Sa mga tungol, mas kabayo. Pero basta kay alas 3 ha. Alas 3, mamainit mo. Sa man ay oras na. Alas 2 pa. Alas 2. Gikan ako dito alas 2 niya karon murag mga alas 2 50 na. 50 Basta kay alas basta kay mag alas 3 hapit na basta ikaw. kay alas 3 mainit na mo nya alas 4 undang mo ay bulakaw ko Sige, yan lang sige, ha sige. Oo. wala yun ninyo ni dire ha Gila ko na dito. sige alas 3 na mo pa mainit Hala na rin. Makaya ni. Umana eh. Sa man eh. Hindi ako. Ano na? Ano ito? Ano? Uma. Ano ba? Hindi ko. Da, sirok mo ka. Uma.
para lagi gutom kami na lang si. At paminaw na ako eh. Busog kay ka? Busugan ni mo oy. Ako, di ka mangutanan ako. Pata manghatan. Yes, lamis paminaw na ako ba? Kaniya rin gulutom ba? Dami kay paminaw no. Ako, Kasabi kay hidaygas ako. Sundang eh. Ay, lamias paminaw aning busog dang eh. ala ka rin magpas ko eh. Magbas dito. Agtag na sa Basta amo na to. ako tulog ko. Ala kaya. Boy kayo. Kalami sa paminaw. Salamat kayo. Salamat sa pan nga makabusog, sa biskwit nga makabusog. Ang pan nga lamig kayo. Alami as pan, oy. Biskwit. Chocolate. Busugan ako eh. Ang pan, biskwit, chocolate. 5 ka chocolate, 5 ka pan, 5 ka biskwit, juice, Pepsi. Ay, mita, oy. Ako nang nakitaan, oh. Tuara, daghan na, oy. Gipagawas na. Gipagawas. Ako na lagi. Kakaon mo na kayo. Ako na na. Ha? Ako na ba? Sige na. Kay mo kaon. May pagtatas. Daw, be, abrihan ako, abrihan. Abrihan. Daara. Yes. Oh, nonsa. As mo, nonsa. Pas man ka nag-unsa man ka diri. Alas 3 bawa na ang tulo ka silupino. Si Jimmy at si Jimmy. Ano ba? Lami mo gud kaon gud. Kayo ba? Ayaw! Mong pangana ka ba? Tawagas Jimmy kay magsweldo ko. Brother, diya lang na ako ah. Pundo lang na ako na. Ugma mo sayo ko. Sayo yun sa buntag, di pa kakamatahan. Naghagpas na ko. Tinuod na. Sayo ko ugma. Kana ako ang kwanta niya, asweldo na ko, pundo lang na. Kunya, katungpan nga, ako akong gikaon. Ingon nato lang gyapon kid. Para ganado kay ba niya. Ha? So, salamat kayo ha niya. Nya, batos ako. Ha? Nya, ang pundo ang kwanta, diya lang na. Pundo lang na ko nya. Ang pan ayo kalimti ha. Salamat.